Kapin sa 20 milyones pesos ang balor sa gidiling drugas nga nasakmit sa managlahing buy-bust operation nga gipahigayon sa PDEA 7 ug sa Mandaue City Police. Ani ang report. Maabot sa 2 ka kilo sa iruang shabu ang nasakmit sa buy-bust operation nga gipahigayon sa masakop sa PDEA 7 Naval Forces Central Regional Police Drug Enforcement Unit, Cebu City Police Station 10 o PNP Drug Enforcement Group sa sitio Kamanggahan, Barangay Labangon, alauna 35 Pebrero 12 sa kadlawon. Gibanabanang mo kantidad kini og 13.6 million pesos. Nasakmit usab ang buy-bust money, packaging material, usa ka cellphone ug usa ka motorsiklo. Samtang nasikop usab sa buy-bust operation ang 23 anyos nga gilang high-value individual sa masakop sa City Intelligence Unit sa City Drug Enforcement Unit sa Mandaue City Police Office. Alas 2 kadlawon sa niaging Martes, Pebrero 11. Gila ang dinakpan nga alias Bijang Ulitaw, taga-barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Nasakmit atol sa buy-bust operation sa sitio Mahusay, Barangay Subang Dako, Mandaue City, ang usa ka kilo sa iruang shabu nga nagkantidad og 6.8 million pesos. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka sa motoridad patok kanila. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.